Security guard. Hutong sa katilingban, may misyon o tahas. Matinagdan, maabi-abihon, magbalantay, mananlipot, mausisa, sayano kasiguro. Nagbawd-bawd na ang sumilagmi. O sa kadakong sayop na pangultihon. Security guard, haya ipas pulis. Matot pa, ug nasangyaw na. Unsa di ay ang nakahayang, kanang nagpunay barong sa pipila ka mga oras o panahon. Kuidaw, anak kanunay sa likod ang kakuyaw. Segundo lamang o minuto baka lagmit mubot ko ang hinanali na suliyan. Dili matagaan ang lakso na kagubot sa ino. Security guard, daliin ang maduula. Ang matuod na security guard, hana ang batik sa pagbansay. Paskong panglawas na ligon. Hayan, antik ug lagsik sa matag kasikas. Aron manalipot, musita sa kaguliyang, ipatigbabaw ang kalinaw, nagtapion sa armas, andam sa kakulian. Security guard, tipik ikaw sa kahamugaway, kaabin sa katilingban, sa mga agalon mausisahon, nagalaom og nagasalig sa katakos. Ampingi ang imong timainhan, sa dungog, garbo ug baruganan, usa ka pagdalayeg alang kaninyo. Ngadto kaniya alang kanimo. Usa ka mainitong pagsaludo, kay gikulit naman ugod ang dibuho sa tanyag. Tino na kaakuhan ug responsibilidad.